Let's go tag double wedding Idol Boyki. So pasabot di ay nga dira din siya kausa kaslon Idol Boyki naa pag yun ay paabuton nga maghinangat nga lain na pud nga kasal Kasi karon. pasabot na ni may key from church o Kaduha to siya kaslon civil. ang butlang kahag-asa ka ni ibutang kay basta mauna Idol Or Boyki civil first. to church. Kay kagahapon na mga adlaw gikasal sila sa simbahan man Idol Boyki. Okay. Wala lain pa na minyo na gyud mga idol ng Miss Universe Philippines 2020 second runner-up o volleyball star. Mga idol ato na i-reveal Idol Kenny nga si Michelle Gumabang. Oy. Sa iyang long-time boyfriend Idol Boyki nga mauusab ang PBA coach nga si Aldo Palilio ay mga idol. Sa usab ka church wedding ato sa Makati kagahapong adlaw Idol Boyki. Unya gitambungan kini siya mga suod kay nga mga higala tibuok pamilya of course og ilabi na ang mga sikat ko kayo nga mga volleyball stars nga kauban ni Idol Boyki sila nga Liza no daghan kay sila Idol Boyki nga nag-abot yun atol sa kasal aning Michelle og sa iyahang bana Idol Boyki. Ang giatangan pud nila karon kay suma palagi Idol Boyki it's going to be a double wedding so pasabot kaduha sila kaslon. Sana all na lang kita ani mga idol kay syempre kana bang usap pud sila sa gipaabot pag-ayo sa mga fans ug supporters human nga ma-engage ang duha sa nilabay nga Agosto 9 sa niaging tuig. Mo na nga okay. karon gikasal sila ug sumapa Idol Boyki it's going to be a double wedding pag-aatngan pagid nato ang dungag pa nga lain na pud nga selebrasyon sa duha. Again, congratulations ang miyembro man ni siya karon pud sa Creamline Cool Smashers Idol Boyki. Mo na kuan nga man ni veterana na po nga volleyball player. yes. Mo bisag asal mo gani sa malagpot Idol Boyki basta asay na kong PF. Try lang mga Kasi na ko ang kontrata. Oh,